guys. Ini ang udong with pork salakal. Ilang pilis ng gero. Sunod guys ang kuan. Itong butang ng kuan guys, magic sarap kay mas manindot guys. Guys. Then kuan guys. Din gamay nga toyo guys para mas mula sa lasa guys. Okay. Para mas makuha-kuha guys mong Iguman guys, tangan na to ko. Pangkapuha-puha lang guys. Sunod guys, water to guys para putangan mo. Then udong mo guys para money pork udong. Guys na para na isabaw guys. Nito lang guys. Din guys, ito lang takban para kuan mabukaw guys niya. Ang nyara na patimplahan ang udong with pork sa mata niya mahugas ta guys kay ang sapin sigo dapat hugasan nila lalaki. Yan hindi na magluto guys. Basta kuwan ato yung limpyo nga natin. Kuwan man batik na magluto nga upo. Imo ito lang magluto guys. Okay. Guys, basta magluto sa ato ng pan.